Yo, what's up, Super Fam? It's Megan Super Migo Bye! Woo, kekiglos. And welcome back to my YouTube channel. And for today's video, pa din pag-upload may namay sa whitesand man ho yun. Alright. So man siya, Super Fam kay naghunas na. Mo ni siya ang whitesand oh. Ang layo ra kayo, ta dito ang kuan. Ang whitesand cottage nga pwede mo dito maghanimon bisan sa inyong buhaton as long as private. Okay, then mura kong gilakon karon Super Fam ako kani. Whitesand anay galing ko diha, shout out ra ko sa galing ko. Hayang. Welcome. Muna siya ang mga grupo nga gadula siya og balas nga puti. Muna siya gadula og balas nga puti. Girlfriend sa akong big brother. Kasi girlfriend sa akong big brotder dungo. Then lakaw gyapon ko. Oh. Asa ka dong? Asa ka diha? Gama. Okay, og napud akong pag-umangkon, gagama ka og. Napud akong ate. Han. Akong Inday og si Angel. Og si Vince. Hoy, Vince, ay palayo. Ay palayo. Taas kin siya coverage og kuan Super Fam no. Naglakaw-takaw ta ba. Taas kay coverage. Hello. Give a count to my friend. Then I thought he was a vlogger. Kaya na siya doon ganun kapalapag. Yay! Yay! Shout out ni Vince! Ang gisakyan anang mga foreigner. Ang gisakyan sa foreigner kato dito. Kato po daw, kato nga bang panao. Dayon, Super Fam, kana siya, muna siya ang Cebu at bang. Dayon, andere ang Negros Oriental Campoyo. Dayon. Say hi to my vlog, te. Hi, vlog. Starfish. Ano ulit na starfish? Starfish. Balo, I don't know. Say hikap ko no. Batas tubig? Starfish. Ibutan ni ate ang starfish. Yay! Alam ni lihok pa siya ti. Go. Starfish. Saan ang gibutan? Wala di tata. Ano sa mama no? Guys, Super Fam. Nanula na po akong ate. Alright. So, Super Fam. Napoy nang abot dito na napoy nagabot ng padlong mo dire. And then mga chika bebe. Alright. So, what? So dito ang anak sa Merkano dito. Puti jud siya, puti. Sa puti jud siya. Puti jud siya. Yay! Puti jud siya. Alright. So, alright. So, mara to siya Super Fam no, mara siya ang whitesand namo nga na haba ni kuana ba ni hunas na dayon na nagpadlong ma-check ko. Okay, alright. Okay, bye-bye.